So karon padong namisa kong baby. Ano ako may mga ipakita? Prank. Amo i-prank si Jemar, guys. Oh. Single na siya, guys. Siyempre man ni. Oh, kutsap ni. Rupik. Renbit. Muna, pina. Ayun daw, tubig lang daw, tubig lang. Purot ng kilay ni mo. So guys, kung maaari mo diri sa barangay. So guys, tanawa diri kanindot no sa San Remigio ang atong sunset. So guys, mga ito na tayo dito sa San Remigio. Kayo gimin ninyo no, mag-iulingaw tayo dito kayo akong pamilya og ako makauban sa trabaho. Kasi makakaon ta dito, mga unta, magbukbang ta dito. Sige, bye. So guys, na-pick up na namo ang tag-iya sa gardenia. Nadiri no sila ha. Og si Dong Toads. Hello guys, good morning. Tarong. Mukha to. So karon padong namisa kong baby. Ano ako may mga ipakita? Amo na ni i-prank. Amo i-prank si Jemar, guys. So guys, na si Jimar guys. Lera. Hello. Na-surprise ka? Na-surprise ka, Mark? Nag-birthday masantay. Wag na na yung mga ano eh. Kumusta naman ka? Nakaligi ka lagi galit. Ayos sa sir, kanina tingnan moment. Ano? Gigilig ka? So mga to guys, na-prank si Jemar. So guys, update na namin sa Katmon. Namin sa Doko-Doko. Ari may mamahaw. Guys, naglinya mi rin. Luyan ako kay kanang gutom na ba. Nami Doko-Doko ngaon may og Bisayang manok. Guys, maunta na yung manok Bisaya dire sa Doko-Doko. Nga sa Katmon. Shout out Fatima. Amping sa Iloilo. So guys, naabot namin dire sa San Remigio no, mao na ang amo ang stayhan dire. Kani, bakit unta mo niya i-tour ta mo diha ha. Guys, naabot namin dire sa resort ni Jimar no. Mao ni ang secret resort dire sa San Remigio no. Mao na nasa luyon ako og naatay swimming pool. Nga dako dire sa atong atubangan. Dito guys, ang dagat nga berting ninduta, tin-aw sa tanang tin-aw, no? Dara ang among balay, dili balay, among gistihan. Na dire ang swimming pool. Maligo taon niya dire guys, maligo ta dire niya ha. Berting klaruha dire guys, no? Maglingaw-lingaw ta dire, magkaon, mag-inom og gamay. Gamay lang. So, mo ni lahang swimming pool. Klaro kayo guys. Nya exclusive ni namang resort. Dire kay dagat nga part. Na hari oh, Haris oh. Ligo na siya. Ay doyan dire ay. Mao na ang katong among gistihan. Nindot siya guys. Dito na po nindot nga building dito. Then, mao ni ang entrance guys. Mao ni ang entrance. Mao ni ang dining. Mao ni manager. Na dire ang karaoke o living room. Room number 1, room number 2. Na sila kitchen. Nya, na CR sila dito pa dong. Atong i-check ang CR niya kung okay ba. Na sila kapihanan dire. So room tour, inigsod. Sota. So mao ni ilang ko ang na ay aircon oy, bugnaw. Then may isa ka single bed, double bed. Guys, room number 2. Ops, ngit-ngit pa. Bugnaw na pod. Wow, dako dire. Na ay duha ka single bed. Single bed gyapon ang usa. Double ang usa. Nindot dire kay na ay view sa dagat. Napoy gwapo nga galakaw kana. Oh. Ay cabinet. Nindot dire sa room number 2 na ay access sa gawas. Actually door siguro ni. Door gyud. Door siya.
Proceed ta sa sunod na activity, which is mangaon o magluto pa dayo sa mangaon, no? Bye sa. Vlog makeover. And subscribe my YouTube channel, guys. Jan Aninyon. Or follow me on Instagram or Facebook. Jan Aninyon. So, ginagawa mo. So guys, nag-prepare na dire ang mga baby boys o among isudan para panihapon pa ang mga marinate, no? Na giunahan din ni Jumar, no? Jimar di ay. Jimar, no? Na si Wendell dito. Gitirahan niya ang ano? Gitirahan niya ang unsa ni? Butangan niya ang sukar para tamis, no? Pero kung naikok, saguro yung coke dong, walang kabotilya. Rapa si Jappy! Nakahorot na may og mojitos! Sobra, sila ra, kaya wakay ko nainom. Kung giinom, iyakot. So, during aside guys, nag-andam sila kay birthday man ni Baby Zane. Anak ni Angelito Martel og ni Jolie May, no? Na anak na si Zane, na nag-andam siya. Sila dire, oh. Siyempre, ang nag-una nga gardenia manager, no? Genevieve. Shout out ninyo tanan diha. Shout out ni ko ano yun, Andre. The Hubadira girl, no? Ubito, may pang nikuyog ka day. Apas day. Uy, magtupis na mo dali. Oh, birthday sa iyahang bugoy, no? Monica Iho. Pero murag buntis mong garodong, no? Among asawa. Number 200. Na si Darlene. Napod dire si Jappy. Oh. Single na siya, guys. Si Kuan. Kasi pangadyo mong ulit. Si Big single lang. Ginagawa mo. Kinsa to pangano yab ni Musaon na Jap? Ha? Shout out Yunes, tinuod na nga single na ni. Ayay. Ayay. Single ko no, pero ako kay Bao, sila rek kay Bao. Shout out ko na ni mo ni Otto na oras ng pa ni Otto, alauna na, luto na dire. Ha. Na may lechon manok, na may lechon baboy, to dito di na natin pagkita. Naapod may tinuwa, balbacoa, na may drinks impi, na may crispy pata, kompleto na may kaldereta, napod may grapes. Oh, tanawa ta mo sa grapes. Made in China. Lord, thank you for this food. Naot nga tingnan mo kusog para sa mga inom niya. So this is our snacks. DIY snacks. Guys, mga unta karon og syempre man ni. Og unsam ni? Krupik. Renbit. Muni pina kuno sa pure vibe. Cracklings. Patatas. Ginagawa mo. So guys,
No, magluto na ta para panihapon na to guys. Natay squid diri magsugba ta tanawa. Naapon tayo mga bangus diri guys. Tanawa ninyo. Oh. Ito ni butangag lamas para magsugba ta. No? Mag-andam ko diri og mga lamas. Kuha sa ko sa tadtaran guys ha. So guys, nag-slice na mi diri mga lamas diri pakita inday pitik. Nangatog asin. Areshen, patanawa sila diri Shen. So guys, ato isugba diri karon. Aso kayo. Bahala na ni. Dara. Pork belly. Tiya na kay pork belly man. Dayon, saan siya? Squid. Kana squid. O, kang atong pambansang isda. Atong isugba. Bangos. Bangos. Pambansang bangus. Pambansang bangos. Ang atong tigsugba si Jappy. Off pa. Adre ang nindot nga. Tanawa ninyong sunset guys. So guys, tanawa diri ka nindot no sa San Remigio ang atong sunset. Wow! Sunset no? Sunset di ay. Dagto. Oh, nindot kayo atong view diri nya. Natay kape. Inom tag kape guys. So patanawon ta mo. Magsugba mi diri, magbukmukbang mi ni kusina ni Haris, mag-collab meron no. I-subscribe ninyo guys. Road to 1,000 na po sila subscribers. To ara, makita ni Pitik. Tara. So guys, kung maaari mo diri sa barangay Lambusan, Sitio Makigdait, San Remigio, Cebu City. Tanawa ninyo pangitaan ni stopper. Ito guys, kay Dre. Nindot kayo dre guys no. Oh, makarelax. Magkapita sa hapon, tanaw sa sunset. No? Nindot kayo. Kana siya kana. Nasaktan na guys, kana nasaktan. Nagmahal pero nasaktan si Genevieve. Oh, ayan. So guys, oras na pang panihapon na mo diri no. Na, gikan mi nagmukbang ani kusina ni Haris guys kana. Gikan mi nagmukbang tanawan ninyo among mukbang guys, lami kayo kung butaw sa screen kana. Kasi otik guys oh. Shout out mo mga amiga. Shout out ko sa mga taga-Danau diha o katong mga players sa Tantra Rivals. Oy, shout out. Sige pa, na pa dong. Kanang i-subscribe day ko ninyo sa akong Otek. Oh, di ay. Nasa ko'y vlog sa dako lag-laag to. Na ko'y mga tambag-tambag sa duwa usay sa mga kinahanglang tambagan diha. Kana no ay kalimot. Otek, i-subscribe niyo guys. Naami ron diri sa sa Sunrem kuyog si Tatay Upa. Oh, kana. Oh, subscribe na to siya guys, no? Kay pa daw na ni 100 subscribers. So guys, kay birthday man sa anak ni Tulits, no? Si Zane Dra. Ato siyang kantahan og happy birthday song guys, no? While mag-blow sa iyahang cake, no? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! So guys, happy time namin diri no. Mag-inom mi gamay ako mga kauban diri oh, dara. Gamay ra mo mag-inom guys kasi gamay yan. Smoke weed every day. Jabe oh, shout out, ana good na kayo. Uy, naaliga diri dai. Oh, shout out Manager. Shout out to no Kiki. What So guys, maglingaw-lingaw sa diri no, among lingaw ang gabi enjoy na mo ang night mo na sakto. Oh, inom na tag kape. Wa mo kay ko ni inom dito kay ibaw na ka nga. Guwang-guwang na tagamay. Kape lang ta pangkatog na to no. Si guys, ugma pohon na pod no. Daghang salamat sa inyong pagtanaw diri ug kayo mo kalimot og subscribe sa to YouTube channel no. 4,000 subscriber na ta. Daghang salamat ninyo balik guys. Daghang salamat ninyo. Bye for now. God bless. Maupay pagmata na mo no. Alas 5 pa ron sa buntag guys. Mga pita ninyo.
Ha? Mag-ready sa midre na si Zane, oh. Say hi, Zane. Hi. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, uy, ito, di mo. Bali man eh. Oh, sige, bye. Mag-prepare sa midre. Bye-bye. Bye-bye, Zane. Bye-bye. Magluto ko guys og larang dili ba kasi itong gamiton kani barakuda nga isda atong gamiton guys no. So ang atong ingredients kuan ni siya kamatis, spring onion, luya, onion, garlic, beans, nya mga pita no. So ako saning painito ng atong mantika diri guys no. Tanawa ako lang ni ipabutang ang kamera kay ako ra mong usa. Sinipitik na tog. So ato na ni sagol ang atong mga lamas guys. Ihurot ni nato ditso. O daghano ni mong kamatis. Guys, luto na atong linarang no. Ang kuwang ana. Ibaw mo kung sa'y kuwang limonsito na lang guys. Last part na nato ibutang. Papaaslom niya, may iba. Mas lami ang iba. Pero kung may iba, alternate nato ang limonsito. Okay guys, ngaon mi. Oras so guys, abot ng oras nga manghuli namin no. Kay layo pa mi ato pa may isa, lapu-lapu. No? Nya may duty ugma. Sige guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Dire lang takutom to na si EJ babe. Shout out babe. Okay, shout out. Ako kasi lang girl. Shout out to my love. Shout out ko na siyang love. Sige guys, dire lang takutom. Bye for now. God bless.